Salmo Kapitulo 7. Matarong ang Diyos. Ginoo nga akong Diyos, kanimo ako nagadangop aron imong panalipdan. Luwasa ako sa mga nagagukod kanako, kay kundili kunis-kunison nila ako sama sa ginahimo sa leon sa iyang biktima. Ug walay makaluwas kanako. Ginoo nga akong Diyos, kung nakahimo man ako og daotan sa akong isig katawo, o gibalusan ko og daotan ang maayong gihimo sa akong higala, o giilugan ko og mga kabtangan ang akong mga kaaway sa walang layigong hinungdan, pasagdi nga sulungon ako sa akong mga kaaway og pildihon, pasagdi nga tunob-tunoban nila ako hangtod nga mamatay og biyaan nga magbuyod sa yuta. Sige na, Ginoo nga akong Diyos, ipakita ang imong kasuko sa akong mga kaaway nga naglagot pag-ayo kanako. Kay buot mo man nga maangkon ko ang hustisya, tiguman libot kanimo ang tanan mga katawhan, ug dumalahi sila gikan diha sa imong trono. Ikaw, Ginoo, ang nagahukom sa mga katawhan, pamatud-i nga wala ako'y sala, kay nasayod ka man nga matarong ako, o wala ako'y gihimong daotan. Santaa ang daotang binuhatan sa mga taong daotan, ug panalangini ang mga matarong, kay ikaw matarong man nga Dios. Ug imong ginasusi ang among mga hunahuna ug mga kasing-kasing. Ikaw, o Dios, ang nagapanalipod kanako. Ikaw ang nagluwas sa mga nagkinabuhi nga matarong. Matarong ka nga maghukom, ug adlaw-adlaw ginapakita mo ang imong kasuko sa mga daotan. Kundili silang maghinulsol sa ilang mga sala, andam ikaw nga magmusilot kanila. Andam na ang imong igpapatay nga mga hinagiban. Binaid na ang mga espada ug gibinat ng daan ang pana nga may nagadilaab nga odyong. Ang daotang mga tao nagaunahunag daotan ug nagatinguha sila sa paghimo og kasamo. Mao nga nagapanglimbong sila. Apan tanawa ang ilang kadautan o kabangis misumbalik kanila. Samara nga nagkutkot sila og bangag, apan sila ra mismo ang naunay og kahulog niini. Pasalamatan ko ikaw, Ginoong, tungod sa imong pagkamatarong. Awitan ko ikaw og mga pagdayeg, labing halangdon, Diyos.